The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. At this point, let us prepare ourselves. As believers in Jesus Christ, we are going to use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, if necessary. What does 1 John 1:9 say? It says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, if you are an unbeliever, dili pa magtotoo nga niya karon, nagasalmot ning atong pagtuon sa pulo sa Dios, ang isyu nga imong giatubang dili ang sugid sa imong mga sala pinagi sa 1 Juan 1:9, kundi pinagi sa imong paggamit niya ng God-given free will, and for you to make the most important decision in life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. So, nining higayuna atong andamon tong kaugalingon. Susiho na to. Nabatay mga sala, o alang kanimo, dili pa magtotoo, pagbaton lang o bukas nga pangunahuna. Therefore, sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Magampot ha. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong tagana ka namo, og imong gihatag ka namo, gipadangat mo pa kami hangtod ning higayon na kinitimailan nga ikaw nagalihok pa sa imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos, nining among Bible study pinagi sa YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning among pagabuhaton karon. Tultuli og lamdagi kami sa imong balang Espiritu Santo aron kami makasabot mga patinawan sa imong mga kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Welcome sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa pulo sa Diyos nining adlaw. So I hope na kamos mayong panglawas. Salamat sa Diyos nga iya kitang gilugwayan, gihatagan pa og dugang kay gayunan
sa padayon sa pag-abante sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Aniya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan nato how to be a winner in this life and in the next. Sao na to pagkahimong mananaog nining kinabuhiya o didto na sa sunod nga kinabuhi. Well, sa atong gibiyaan kagahapon, naghisgot kita bahin nining atong mayong binuhatan nga pagabuhaton nato samtang aniya kita si kaduhang bahin sa plano sa Dios ka kining maong mga mayong binuhatan hatagan kini o pagakuhaan kini pagtasal. This is going to be evaluated sa ato nang gihisgutan. Okay? O kini himuan og evaluation at the judgment seat of Christ. Okay? Human gyud sa rapture mo banos kanang judgment seat of Christ nga sa laing ngalan sa Grigong pulong Bema, B-E-M-A. So at hatagan kita some kind of evaluation na itong tanan na itong mga maing buhat samtang dinhi pa sa kalibutan. O himo ang pagtasal kung kana sila nahog ba kana og mga tawhanon nga mga mayong binuhatan o Diyos nun nga mga mayong binuhatan. Either human production, human good works, or divine good works. O ato nang na sayran nga kung human viewpoint ang atong gigamit sa paghimo niya ng mayong binuhatan kana mahog og divine o human o human good or human production o kana gitandi kana sa kahoy, kugon og dagami og duslita nimo na masunog. So ay magantihan niya na. Whereas kung ang imong binuhatan, imo ka nang gibuhat pinasikad o kana ginamit ang mga pulong sa Dios, then mahog ka na nga mga divine good production, divine good nga mga binuhatan o kana gitandi sa pilak, bulawan o mahalong mga bato. Okay? Silver, gold, precious stones. So kana kung imo ka ng duslitan, dili ka na masunog. So it will stand. So kanara ang magantihan sa Dios. Niya nang higayuna sa judgment seat of Christ. Okay. Now, so again, our works will be evaluated at the judgment seat of Christ, sumala sa 1 Corinto 3:10. Now, you see, ang usa ka magtotoo nga negatibo, way gana, way gugmas pagtuon sa pulong sa Dios, does not know how to handle problems in life. Tinod. Unsa may iyang magamit. O man siya mga kasangkapan nga kanang hatag sa Dios kaniya. O man niya pahimusli. So sa diha nga moatubang siya mga bisag ginagmay nga mga suliran sa kinabuhi mo dayon na siya og kanang basol kinsay ang basulon ang Ginoo para bagyon ang Dios para bagyon basulon moingon dayon siya, why did God let this happen to me? Ano man yung gitugutan man ni sa Dios nga may tabo sa akong kinabuhi. So kanang magtutuo ha makita nimo dayag na lang unsa wa siya lamag nga nakabuhat na siya og kanang pagpasipala sa Dios. He is already committed. He does not know that he already committed blasphemy by saying that. Yan tong iyang pag-ingon nga, why did God let this happen to me?
apan sa diha nga kanang mao magtotoo mo usab siya sa iyang pangunahon, mo usab sa iyang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Once he becomes positive to Bible doctrine o mao na iyang himuon nga pasiuna siyang kinabuhi, mahimo siya o may puruhan siya nga mahimong invisible hero o winner believer. So, ni ay kusyon o na ay ingnon ta pasidaan alang kanimo magtotoo. Watch out for the culprit. Watch out. Kaya ang culprit gyud kini self-righteous arrogance ug ang legalism. Bantay yun na. Malinggatan dayon nimo. Be discerning mo na ibut pasabot. Be discerning maka alinggat nga ka nga naa na ka manasuod ka na si ingon og self-righteous arrogance. So bantayan gyud na to. Now sa atong pagpadayon ini si Ginoong Jesucristo, by the way, in the Old Testament, didto siya o diha siya sa porma sa gitawag og Shekinah glory. Sa diha nga si Ginoong Jesucristo nahimong unod, became incarnate, he became flesh. Mao kadto siya Shekinah glory ang tawag kang Ginoong Jesucristo. In the New Testament karon ining bag-ong pakigsaan, ang Shekinah glory ana sa sulod sa matag magtotoo. He is inside every believer right after his kanang resurrection. Nyatong pag kabanhaw gyud ni Ginoong Jesucristo mo to gisugdan na dayon ang kadtong mutuo kaniya, sudlan dayon sa Shekinah glory inside every believer. Now, paminaw, ang Shekinah glory aniya kanato nga mga sakop ni ining panahon sa simbahan. The Shekinah glory is in us, church age believers. Apan paminaw, ang gahom ni ining Shekinah glory dili nato masinati. We cannot experience without our taking in the mind of Christ. Natural. Wa man tay kanang tuon sa iyang hunahuna ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinto 2:16, then di nato sinati. We cannot experience kining gahom sa Shekinah glory. Kinsa ang Shekinah glory? Si Ginoong Jesucristo. Hinumdumi nga didto sa daang pakigsaan in the Old Testament, ang mga Hudiyo sa ilang pagpaingon ngadto sa yuta sa saad, the promised land. Nahibaw naman taniini sa kasaysayan sa mga Hudiyo, nagsige man na sila bagot-bot. They were complaining, bitching. They did not use the faith rest drill. So, tungod kay wa man sila mogamit niya tong faith rest drill, pagtuo nga nagdala og kapahulayan, faith rest. So, they were punished. Kanang disiplina kato sila. Ang uban kanila gipamaak sa mga bitin, mga has. So, mo tong iyang gimanduan sa Dios si Moises. God commanded Moses to make a symbol of snake. Ang langod murag kanang simbolo, pinagi sa kanang simbolo sa kanang bitin, og iyang gisugo mo siya pagbutang niini sa kanang tukon. Okay, put it on a pole, and kinsa manggaling ang mutan-aw niya na, mutotok niya na siya maayo, he will be healed, he will be saved.
Now, unsa maning kaamgid niini? What is the analogy? Ang kaamgid niini is faith alone in Christ alone, and you will be saved. Mana? Mo to'y kaamgid. So, ang sugo sa Dios pag gipahimo si Moises og kanang simbolo lagi sa ahas. O gibutang gini diha sa tukon in a pole, o kinsa katong mutan-aw niya na mututok lang niya na maluwas, mamaayo. Mao na ang kaamgid sa kaluwasan. Mutuo lang, igo lang ka sa pagtuo o ikaw maluwas, makalingkawas sa unsa, linaw sa kalayo. Niini nga itong panahon karon, unsa ning panahon na? Panahon simbahan. Kitang tanang mga magtutuo, gitawag na taog mga bagong mga binuhat, mga new species in new creature. Karon, bisag kinsang tao nga mutuo kang Ginoong Jesucristo, mahimo na siyang simbahan. Automatically, he becomes the church. He may be a Jew or from any race. Wa kanay kanang inunta diferensya unsay imong rasa, itom ka ba, puti ka ba, yelo ka ba, unsa, wala. So bisag kinsa nga mutuo kang Ginoong Jesucristo, na himo siya o he becomes the church. Okay? Di maning church nga itong makita nga building, dili. Di na mo pasabot. Ang church ikaw. Kung magtutuo kang Ginoong Jesucristo, ikaw church, simbahan. So, in our time and age, kining atong panahon karon, ang kaluwasan is only by faith alone in Christ alone. Di ba nina? Ayaw na yun na kalimti. So, niya itong daang pag-isaan, ang ngalan sa Dios, Yahweh, mao kini ang tetragrammaton, JHWH. Pronounce ka na og Yahweh. Now, of course, ang Yahweh cannot be pronounced in the Old Testament. Buot pasabot lang niya na sa Dios, I am who I am. Now, in the Old Testament, sa diha nga ang mga tao mutuo kang Ginoong Jesucristo, muhimo sila sa ilang mga ritual, ilang mga seremonyas, kay mao kadto ang matawag nato nga kanang shadow Christology. That was the shadow Christology. So, when they sinned, muhimo sila, mubuhat silang mga ritual o mga seremonyas. Karon, unsa man, we simply close our eyes and name our sins. Diba? Mo na ang rebound. Igo lang, tas pagpiyong sa itong mata, ato dahil hinganlan, isugid ang mga sala atong nahimo. Ang kaluwasan karon, di man pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Ang tanang mga magtutuo, gihatagan, kitang mga magtutuo, gihatagan og kanang espirituhanong gasa, together with 40 things nga atong nadawat sa panahon gyud nga kita naluwas. Tiyaw mo na ang mga kaayuhan nga atong nadawat gikan sa Dios. Kitang tanang mga magtutuo, gihatagan og espirituhanong gasa, spiritual gift. Tingali ang imo, gift of evangelism, gift of pastor teacher, gift of administration, gift of giving, gift of kanang helps, okay? Gift of mission work, uban pa. So, ang tanang mga magtutugi hatagan og spirituhanong gasa. Uban, nuntan pa po together with the 40 things
kapatan ka mga butang nga atong nadawat niya ng higayon nga kita naluwas. Now, unsa may tuyo ni ning espirituhan ng gasa? What's the purpose? Tubag? For us to use, to execute atong galamiton sa atong pagtuman. But we cannot only use it as we continue to we can only use it sa diha nga kita magpadayon sa kanang abante, pagsibog sa unahan sa atong espirituhanong kahimtang. Okay? It is only we who can discover sa atong espirituhanong gasa. We can only discover it sa diha nga nagapadayon kita, nagmapadinayunon, makugihon, masigihon, malahutayon nga pagtubo diha sa pulong sa Dios. Again, kining gitawag og great power experiment is only true atol sa unang pag-anhin ni Ginoong Jesucristo, the first advent, og atol sa niining atong panahon sa simbahan, church age. So, kining great power experiment, magamit kini sa matag magtotoo. No? Atol sa panahon sa mga Hudiyo, ang espirituhanong mga gasa limitado to pipila lang ka mga magtotoo. In the church age, ini atong panahon sa simbahan, every believer is given a spiritual gift. Ayaw na kalimti, ha? Kitang tanang mga magtuo gihatagan og espirituhanong gasa. Sa Espiritu Santo mo ining hatag niya na siya. Atong higayon yung naluwas kita at that moment of salvation. Now, apan murag subo ba palandungon nga so many churches today think nga ang mga magtotoo makakabot sa ilang espirituhanong pagtubo. They can reach spiritual growth kung sila alagad yun sa ministry or kanabang pagbuhat ng mga outreach mo na ilang gidahom mo na ilang pagtuo. Nooy kayo. Dili man na mo means of spiritual growth. Dili man na. Ang pagbuhat niya na resulta naman lang na. Resulta na sa imong pagtubo. Yes, parehag yapon na ito sa gitandi nga kanang kabayo o ang kanang karwahe. Di man mahimo nga karwahe mo muna sa kabayo kay di man mudagan. So ang kabayo gyud muna mo muguyod sa karwahe. Mao po na ang mga kasagaran karong mga magtutuo lagi today. It is tragic. Kini sila nagdahom nga magkakabuot sila espirituhanong pagtubo o silang pagka-espirituhanong pagkahamtong kung sila mo na mag-alagad yun dala buhat nini sa ministry o sa mga outreach, pangbisitas, mga masakiton, mga ospital o sa mga buluha, maayo man, niwa man tamo supak nini apan ka na dili na mo ipaagi nga unsa kanang makakabot kasi imong espirituhanong paghamtong. Resulta lang na. You see? Sa imong espirituhanong kinahanglan, unahon yun ang pagtubo sa kanang pagtubong espirituhanon. Spiritual growth should be first and foremost. Dili ni kadtong imong mga buluhaton lagi sa outreach o kung sa mo na nga, it is spiritual growth first before Christian service. Mo na prinsipyo. So, timan niya, ang una gyud, ang unahon gyud mao ang espirituhanong pagtubo kaysa Kristohanong pag-alagad. So, ang usa ka magtutuo gikinahanglan nga
mukabot gyud siya ni ining iyang spiritual adulthood before devoting to Christian service. Kasabot ka? Now, no one in Israel sa panahon sa mga Hudiyo, no one had the 10 problem-solving devices. Wala sila. Kita lang nga mga magtutuo ni ining panahon sa simbahan. We have learned that the church age believer labihan sa kadaghang sa kanang gitawag equal privileges and opportunities. Itandi ngadto sa panahon sa mga Hudiyo. Kita yun, mao niyang kamabulukon mo ni himong mabulukon ng atong panahon sa simbahan. Walay gamay lang yun ang nakaamgo ni kadto ra yung mga positibo o nagpadayon sa ilang pagtubo espirituhanon. So niyadtong panahon sa mga Hudiyo, they were going around in the wilderness. Libot-libot sila dito sa Kamingawan for how many years? Kapatan katuig nilang libot-libot dito, bagot-bot. They were complaining, they were bitching, they were murmuring, they were moaning. Bagot-bot yun. Mga bagot-butan mang yun ni. Kadto sila mga pinili nga mga katawhan. Ang panahon sa simbahan has more emphasis on the individual privileges and opportunities. Ang pagbautismo sa Espiritu Santo mao'y himo ni ining atong panahon, this era nga talagsaon, unique. Ang baptism of the Holy Spirit makes this era unique. Talagsaon yun, dili kasagaran. It's not important whether you are a Jew or a Gentile now. You are all one in Christ. Kitang tanang mga magtotoo. Di na ibali ka na sa imong kanang bulok sa imong panit. Wala na. Unsang rasa ka. Wala. Kay Galatia 3:26 ug 28 nagingon, for you are all sons of God. Na kamong tanan mga anak sa Dios. Ang tanan rang mga magtotoo ang budbasabot. Now, our privileges and opportunities are equal in our spiritual living. Angay-angay, pantay-pantay mo nagiingon. O hinumdumi kanunay, wa na'y distinction karon between Jews and Gentiles. Wala na. Okay? Now si Pablo, unsa man to si Pablo? Hudiyo. Paul was a Jew by race, but he was born in Rome. Dito siya matao. So he was a Roman citizen, gusto? Now, he was used by God, gigamit siya sa Diyos to witness the Gentiles, ang mga hintil. Mga hinungdan kasi Pablo was in the divine decrees to be so. Dito siya nasod sa divine decrees. Kini silang Barnabas o si Pablo miadto kini ngadto sa mga hintil. Galatia 2:9. So, it is important to reach this stage, therefore, of a developed personal sense of destiny. Di man ina, kaya may nungdanon kayo na nga itong makabot yun ka ng stage nga doon na natin personal sense of destiny. So, it is Bible doctrine that's very essential nato nga mga magtotoo. Kaya kung wa kita'y pulong sa Diyos, the tendency is, unsa may itong gabiton. Kung bahin na mga pagtagbo, kanang harong na sa mga suliran, mga any odds in life, any problem, mga gumunhap, wa man tayo magamit. So, unsay tendency, magamit na sa itong unsa, pagpati.
We use our emotions. By that, we are in trouble. And we are going to have a confused life. Muna. Now, kung bahin og pagbautismo ka nato sa Espiritu Santo, ang bot pasabot niya na, we are now in union with Christ. Nadugtong na iusa na kita kang Ginoong Kristo. O kita gihatagan ni ining equal privilege and equal opportunity as a new species. Kita. Kaya mga bago naman kita mga linalang. Okay? Now, ang panahon sa simbahan was intercalated. Gisuksok ba? Gisalot sa dihang ng mga Hudiyo. Nagnegatibo na nga ito kang Ginoong Kristo. He was rejected by his people gani. You see? So, ang simbahan, gitawag ni o kanang tinago nga panahon, mystery age, the period of the great parenthesis mo nagiingon. Now, there are verses nga nagapadayag nga anaay kang gap. Kaya kang This is the only age nga why prophecy, only historical trends. Now, diya sa 2 Timoteo 3:1, naghisgot ka na og in the last days sa kaulayang mga adlaw. Now, note this. This is not really the last days. Ang bot pasabot ko din only historical trends. Kana bang sa may trend sa Binsaya? Mauso? Maumantingal din na Binsaya? Okay. Mao na historical trends. Again, kung balikon, nga ang simbahan, panahon sa simbahan, has never been known in the age of the Jews. Wa sila alamag nini. Now, the Jews did not know about this mystery age nga aniya kita. The mystery age man lagi ni, the church age. Kay kinigisuk-suk man lang ni sa tuyo nga ang royal family of God kahatagan ni ining providing the royal family for our Lord's third patent. Unsa may third patent sa atong Ginoo? Ginoong Jesucristo. Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. King of Kings and Lord of Lords. Mao na third patent. Now, so, why prophesia kini atong panahon simbahan, okay? The only prophecy of the church age is in regard to its terminai. Sa may terminai, the baptism of the Holy Spirit ug ang pagsakgaw, the rapture. So, it is the omnipotence, pagkalabaw makagahom sa Espiritu Santo, that gives kanatong mga magtotoo yan ang maong gahom. Now, ang kalampusan sa espirituhanong kinabuhi sa magtotoo nag-aagad lang sa atong pagtuman ni ining great power experiment pinagi o pagtuon sa pulong sa Dios. Now, unsay nga sa atong divine transfer karon? Iya kang Ginoong Kristo gitawag og prototype divine dynasty. Ang atoa karon sa panahon simbahan, it is operational divine dynasty alang sa mga magtutuo sa panahon sa simbahan, church age. Now, ang prototype divine dynasty mao ni ang facsimile, fax or photocopy sa operational divine dynasty. Now, ang John 3:34 nag-ingon, for he, kanang he, si Ginoong Jesucristo, he who was sent by God speaks the word of God.
Now, si Ginoong Jesucristo in hypostatic union, nakasabot na unsabot pasabot ni hypostatic union, ang iyang pagka dili kasagaran nga persona kay siya ra ang nanag-iya og duha ka mga kinaiya sa pagka-Dios, 100% ang iyang pagka-Dios, o ang iyang kinaiya sa pagkatao, pagkatawhanon ba, humanity, 100% po. Mao na gitawag nato hypostatic union. Now, ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo always resided dito sa prototype divine sphere, og siya napunan kanunay sa Espiritu Santo. Now, manduan na batas pulong sa Dios des Efesios 5:18. Ephesians 5:18, be filled with the Spirit. Ephesians 5:1, sa gisulti diya, be imitators of Christ. Awatan ninyo si Ginoong Jesucristo, unsaon man. Do you know how to be imitators of Christ? Unas tanan, pagtuon sa iyong pulong, pagkat-on sa huna-huna, pagtuon, kanang sabot, pag-ila, pagdawat, paggamit sa huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16, 1 Corinthians 2:16, mao kana ang gihisgutan diha, ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Kini nga itong itunan, mo ni huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Then, humani mo ka ng, gibuhat ka ng pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Then, develop. Of course, automatic man na ma-develop o maugmad ang gitawag og virtue love o humility o uban pa, o nga ikaw maokupado kang Ginoong Jesucristo. You are now occupied with the person of the Lord Jesus Christ. Ikaw na ang imong nauna gipunting ra gyud kang Ginoong Jesucristo. Okupado ba? Unsa mo pasabot ni okupado? Okupado nga wala kailangan tubang o yun na una. Siya ra gyud. Malita na kay na mo kanang mudapit nimo og kuyog og mangumpra baron ug unsa na ay mong higala. Mukuyog ka ba, mangumpra ko. Okay? Mubaliban ka, no, dili ko mahimo kay okupado ko nining ahong giatubang karon. So sa to pa, you are occupied na imong unsay nga giduputan ni to. Giduputan nimo sa imong atensyon, imong pagtagad. Mo na ang pasabot na to, you be occupied with the person of Jesus Christ. Nga maorag yun ang imong ginahon na, maorag yun imong gitutukan, mo imong giduputan. Sabot ka mo na how to be occupied with Christ. O kini ma-develop sa diha nga ikaw nagapadayon sa imong spiritual momentum. Mo na niya itong itawag spiritual momentum, padayon, malahutayon, masigihon, makugihon ka sa pagtuon, sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Now, hinumdumi nga ang atong gipanghisgutan ni bahin kini sa Christian way of life. Ang paagi sa pagkinabuhing Kristiyanon, kay mao man ni ang paagi nga kita mahimong mga mananaog ining kalibutan na o sa dito sunod nga atong kanang kinabuhion. Nining kinabuhiya buod sa Dios nga kita unsa kanang magmadinaugon as winner believers. Mao na nga ikaw ug ako nahibaw naman nga unsay kanang kahulugan sa Christian way of life. It is a supernatural way of life.
dili kasagaran nga paagis pag kinabuhi kini. Ug tungod niya na, kini nanginahanglan pod ug dili kasagaran nga paagi sa pagtuman. It also requires a supernatural way of execution. Unsa maning kanang supernatural way of execution, pinagi sa gitawag og faith-rest life o divine viewpoint lifestyle. Mao ni atong tumong nga makakinabuhi na ta sa divine viewpoint lifestyle o sa gitawag og faith-rest life, pagtuo nga kinabuhi nga may pagtuo sa nga nagadala og pahulay, faith-rest life. Di man nga kitang mga tao dili ta mabuhi pinagi sa tinapay lamang, mao nagingon sa Mateo 4:4 ug sa Deuteronomy 8:3. Nagaingon, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Bible doctrine can only be effective in the life of the believer sa diha nga kanang maong believer nagagamit na sa pulong sa Dios nga ginaling na, metabolized na. Kay ang Dios Espiritu Santo man maora ang maka-metabolize sa doktrina. Dili kita mga magtotoo. We cannot. It is God the Holy Spirit who can only metabolize Bible doctrine. Kanus-an niya ma-metabolize ang Bible doctrine nga atong nakatunan? Sa diha nga atong tuuhan kanang maong doktrina pulong sa Diyos nga atong nakatunan. Ihemplo. Tagaan ka na kong ihemplo, na kay freezer sa imong refrigerator. Apan, it's not working. Wa mo function nga naman. Wa may kuryente. There is no power. Exactly the same analogy. Ice, ang kanang yelo, ice can only be produced by the freezer kung naay kanang kuryente. Gusto? Nagkasabot ka ba? Mo kanang mo function na kung naay kuryente. Therefore, power is necessary. Gusto? Now, in the spiritual realm, ang gahom sa Espiritu Santo labihan sa pagkamahinungdanon. Necessary. Therefore, ang doktrina pulong sa Diyos that is not metabolized, na wa magaling, wa may gahom, so it's useless in our spiritual life. It is only metabolized Bible doctrine that is usable, useful. Nagkasabot ka? Dili uy pos ang doktrina nga itong nakatunan nga wala tutuuhi. Now, Acts 1:8, ang sa gisulti diya, you shall receive power when the Holy Spirit comes. Now, tingali mangutana ka, how can we have this power? Unsaon na ito pag ang kunining maong gahom? Ang tubag, pinagi sa imong pagsulod niya ng imong dapit nga puluyanan, tukma nga dapit, the operational divine dynasphere. How? O pinagis paggamit nimo sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato rebound technique. You see? Kaya di makakasod niya ng operational divine dynasphere kung na kay naapadihan sa mong kalang mga sala. You see? Kay mauna ang Yahweh nga ang magtotoo mapunan sa Espiritu Santo. He will be filled by God the Holy Spirit. O so dayon siya sa iyang operational divine dynasphere. Now sa diha ang atong Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross. Siya namatay sa makaduha. He died twice, physical o spiritual. Unsa may nakaluwas nato nining duha, physical o spiritual?
ang spiritual. Now, nahinomdong ka ba kung sa gidili sa Diyos, prohibit sa Diyos sa una na ito mga ginikanan. Sa may gisulti sa Diyos kanila. Magkakaon mo ng mga bungas kahoy din sa hardin. Gawas lang nining usa. When God told Adam and Eve, if you eat the fruit of this forbidden tree, you will surely die. Tinuod ba? Of course, tinuod. Mamakak balay ang Diyos. Kakaon mo sa tanan, gawas nining usa sa diha nga sa adlaw nga kamumukaon niya na mamatay gyud mo. Tinuod man. Now, of course, wa sila mahagba diya, matumba diya, paghuman lagaon, kaya ang buot pasabot di sa Diyos, dili ang physical, kundi spiritual. Maubitaw ng doon na may duha ka matang sa kamatayon, spiritual o physical. Ang spiritual, si Ginoong Jesucristo, misinati ni ini samtang siya nagabitay dito sa cross aron sa pagbayad sa atong utang sa sala. Iyang gibayaran in full. Mo to spiritual death niya. Ikaduha, physical. Dito sa cross, he commended his spirit to his Father. And then, he died physically. See? Iyang sa buhian ng iyang espiritu ngadto sa iyang langit ng amahan o namatay siya physically. Kasabot ka. Now, si Ginoong Jesucristo, samtang nagbitay dito sa cross, may gamit siya sa gahom sa Espiritu Santo. Iyang gigamit. Kay kitang mga katauhan, we are in total depravity. Roma 5:12. Si Ginoong Jesucristo lamang ang may bayad sa atong utang sa sala in full. Ang pangutana, mutuo ka ba niya na? Imo harapod. Mudawat ka ba niya na? Nga tinuod o di? Ikaw rin magbuot. Now, if you decide to accept or believe nga siya namatay alang kanimo dito sa cross, maluwas ka. Sabot ka. Si Ginoong Jesucristo namatay spiritually. Mo na gitawag og substitutionary death. Kamatayon niya sa pagpuli kanato. Iya tang ipulihan. Mao na dili kasagaran nga substitutionary death ni Ginoong Jesucristo. Unsay nasinati ni Ginoong Jesucristo? Substitutionary death. Mao kadto ang kinangilngigan, kinapaitan, most ignominious and excruciating suffering in the world. Tibuok kalibutan. Now, yet, ang atong Ginoong Jesucristo endured it. Iyang giluom kadto, iyang gidawat kadto through the use of the problem-solving devices. Iya pag yung gigamit. You see? So, kung buot ka nga muawat kang Ginoong Jesucristo, if you wish to imitate our Lord Jesus Christ, make use pahimusli kanang 10 problem-solving devices and other divine assets, uban pang mga Diyos nun nga mga kasangkapan sa mapananglit sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo, ang rebound, ang gitawag o gap, grace apparatus for perception, o kadtong atong memory aid nga study, learn, believe, apply, o guban pa. Mao ni mga divine assets. Appeal na ang mga 10 problem-solving devices. Now, okay, laing pangutana, no? What made Adam and Eve die spiritually? Unsang may kamatay nilang spiritual.
tubag sa ilang pagsupil sa mando sa Dios. Unsa may mando sa Dios, ayaw mo kaon niya ng bunga sa gidili nga kahoy sa pag-ila sa maayog dautan. Ayaw. Do not eat the fruit of the forbidden tree of the knowledge of good and evil. Nya, tuman ba sila? Misupil man sila, may tuman mag ilaha. Ila magikaon. So, our Lord Jesus Christ on His part. By the way, kinilaining paghisgot. Si Ginoong Jesucristo sa iyang bahin, trichotomos siya. Ang sabi po sa trichotomos. Trichotomos. Gikan ka na sa T-R-I. Tulo. He had body, lawas, kalag, soul, and human spirit. Tawhanon nga espiritu. Dili ni Espiritu Santo, ha? So, mao to'y komposisyon ni Ginoong Jesucristo. Lawas, kalag, o tawhanong espiritu. Mao to'y gitawag siyang trichotomos. Kitang tanang mga tao, sa wapat na maluwas, kita, niyagi man itong wahi kaluwasan sa mga unbeliever pa kita, sa wapat na makadungog sa mayang balita sa kaluwasan o paghimo na itong desisyon. Kita, gitawag og dichotomos. Anong sa manang dichotomos? Narana sa D-I, duha. Ang komposisyon nato before we got saved, lawas ra og kalag. Manang gitawag tag soulish lang. Wa tay koneksyon sa Dios. Wa tay relasyon, wa koneksyon. Nahimulag yun. Total yun ang atong pagkaimulag. Wa yun tay kanang kalabutan. We have no relationship whatsoever sa Dios. Kaya tungod sa gibuhat sa itong unang iliganan sa ilang pagsupil na kanang napanunod na to. Ano yung salang panunod ni Adan. So, napahiran kita, napanunod na to. So, mo na nga declared tang unsa, spiritually dead, patay. Mo nang si Ginoong Jesucristo nagpakamatay aron kita mabuhi. Kay mga patay man lang kita. Kita ni mong prinsipyo. So, our Lord Jesus Christ on His part is trichotomos, body, soul, human spirit. Kitang tanan, dichotomos lang, lawas raog, kalag. Now, ang espirituhanong spiritual substitutionary death ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, dili kanto kasagaran. It was unique. Adam and Eve, kanang real spiritual death ang ila. Our Lord Jesus Christ, spiritual substitutionary death. Moto'y iya kang Ginoong Jesucristo. Nilang Adan ug Eva, real spiritual death. Now, tiwan ining prinsipyo, all people, tanang tao, were born physically alive but spiritually dead. Natural, sa pagka-himugso na to, pag-awas yun na to, tagwangkan sa atong inahan, pag-uhag yun na to, deklarar dayon kita ng mga patay spiritually. We were spiritually dead. Okay? Mo na kahimtang sa tanang tao. So, bata maluwas. Nga patay man, kinahanglan nga naay magpakamatay aron kita mabuhi. O na sa diha nga imong tuuhan si Ginoong Kristo nga imong manluwas o Ginoo, then anha ka mabuhi. You see, na prinsipyo di ayo kalimti ng prinsipyo. A person who is born once will die twice. But if he is born twice, he will only die once.
Kung ikaw na ibaw na kung pasabot po niya na. Now, so, patay ta spiritually, buhi physically. Okay? Buhi na. Ito, ginawa man ta, lakaw pa man ta ng kalibutan na buhi ta. Kitang mga magtotoo, buhi, patay, kaniadto, so banta maluwas, mga patay, pankaron nga, gidawat na to sa Ginoong Kristo, kita na nga buhi, diha kaniya. So, ang tanang mga tao nga, dili magtotoo, unbelievers, patay spiritual, buhi physical. Kasabot ka na. Now, to be both spiritually and physically alive, one has to be born again. Mao na. Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mao ka na ang paagi nga ikaw tao pag-usap. Prinsipyo. Ako naman ng ibat-mat, di padugay. He who is born once will die twice. But he who is born twice will die only once. Sabot, nato na lang ni kanang patinaw ni mo katong bag-o pa. Kinsa gani ang matao sa makausa, mamatay siya kaduha. Sabot, natao ka. Pag-uha gini mo, natao ka. Mo na iyong buhi physical. Okay? Natao man ka. Sa dihang natao ka, kasara. Okay? Mamatay ka magkaduha. Kung kutubra ka diha, physical birth, wa ka magpaluwas, wa ka kanang pabuhi, pag-usab. Born again. Mo ba tayo born again? So, kaya wa man ka ma-born again, kasara man ka ma-born, matao, physical, then mamatay kag makaduha. Physical death, then spiritual death. Apan, kung ikaw na tao sa makaduha, physical birth o spiritual birth, then mamatay kag makausalang. Unsa man ang kamatayo na physical, di man ka mamatay spiritual. Kay spiritually alive ka naman. Kasabot na ba ka? So I hope. So, may nugdanon kayo to repeat in teaching to us this doctrine that we are fortunate to avail of the power of God niining panahon nga atong gipuy-an in this present age that we are in. Tungod nining maong gahom, no believer is deprived to have this power. Samtang aniya siya sa ikaduhang hugna sa plano sa Dios. Ato ning ipadayon ugma. So, ayaw si piyata ang sumpay niini. May nungdanon kayo kining mga butanga. Magampo ta, Amahan among nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ning lain sa mga gayon nga, nakigambitay kami sa imong mga pulong, imong kamatuoran. Bani kami sa imong pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma, arot kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat nga among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan na magpasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.